Ako si Vicky, ginaingon, gidawat na ko sa kumbana, human ko nagbasol sa nga ko nahimo. Apa ni abot ka og imo kong giilog gikan sa kumbana. Dako akong pagmahay nga nadako nimo, kay imo raman sa kong gipasakitan. Mao ni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Babalikan na lang din sa ato si Mama, Papa. Maluoy ka na ko, Dupol. Ibasulat ko na nga ako pagpangabit. Tungod lalang sa atong anak. Tungod may pataon. Sige pangita ni mo. Dawatot kag balik. At saan ako ha? Madi na ka usap o pangabit. Hindi na lagi dong more pa, bisag mamatay pa ko karon na yun. Sige. Sige. Uli lang sa tito si mong gistradan ka. Nya balik niya din daday mo mga bisti. Pasaylo na ikaw. Bansay mong kabit. Salamat. Daghang salamat, Dong Paul. Buhi ko ba yung bidar kalitan ko anada. Kalit kang gakos na ko eh. Buhi ko ba? Anak, ato sa kasagawas. Duwa sa gadto. Basta ka di na kumubiya ni Papa ni mo, ha? Hey! Nagpalit na silang Mama o Papa. Sige, alis ako sa kawas. Sige. Tuan naman sa gawas ang atong anak. Tana sa kwarto na. Torchak ta. Ay, turunsak. Biga na eh. Ha? Tawa ko tikok ko kayo na. Ay, ako rin pahala, anak, para mo barog na. Sige na. Kwarto ta na, kay gimingaw ko sa imuha. Tana dayon, Dong Paul. Awin ka, di mo barog. Barog man natin. Ihapyod-hapyod na kanina, oh. Kanon ka niya. Di asin o suway asin. Suwayak ito sa lobe. Miyan. Para kang balot ha. Suka niya. Buutan ka kanya kung banda kay gipasaylog it ko mo. Eh, kita na yung Ano ba? papagay na sa ranay. Ay, atot na lang ni ikuan. Ready to eat naman yung ako kay wala na ko'y panty. Yak na to, ha? Papaw ko, ha? May... Ano di ay? Murag na yung ipon. Ha? Salit ka na na di. Lamit yan. Mafeel pa ka ba? Sige, paka niya rin. Paka mo yun rin. Ipapaksay mo rin, ipapaksay. Kanda, Miki, kanda. Ngay gid kag magpasalamat nga gipasaylo pa kas imong bana, gidawat pa kag balik. Oo, gid ma. Magpasalamat gid ko. Basta kay dinakgi ko mga pit. Agwantahon na lang akong iya nga. Tagsa na kay mangisog. Ay pastelan nimo eh. Mao naman gid nang iya ha. Ikaw na lang gyud mahibawang mo am-am ana ron mangisog. Ay, anak na lang gid ma. Di sad ko gusto nga malayo ko sa akong anak. Gawas pa, kasado mi ni Paul. Busa dawaton ko na lang nga. Ako na lang gyud maghago para maghapid-hapid sa iya. Panahon nga mutukar ang akong gana sa sex. Pagkatortugo kini mo eh. Gidawat mo balik ang imong asawa. Abi kay giit sa puwira naman siya sa lalaki nga iyang gibanan. Unsa ka ba? Apa sa day? Tungo sa mga anak pa, gidawat ako. Ano mo balik, may? Di na mo tinuod eh. Di na tinuod nga mo na rason nimo. Kajirjiron ka gyud. Ano? Mo nang gidawat mo pagbalik. Daghang babae oy. Busa palayas ag balik. Palayas ag balik imong asawa. Jer lang. Palayas. Ay, ang buot ba? Saan ba siya binuotan na siya? Basta, way kitang hura, way katarungan, di na ako na siya dawaton. Kung kasama siya pa, ako siyang gipasaylo. May tao rin ta, masayo pa ta, unsa mo kay. Ikaw ito, kadaghan mo ka na sayo. Pero Importante nga, basol siya. Hinom. Mga bit gani, usap ang imong asawa, pikatan tayo ka Pikatan tayo ka, tapanin na. Papa! Mao ka na. Kaya ko ba, Paul, no? Apa? Nagtuogid ko. Ano man? Nga mga bit pag pag-usap ang imong asawa. Ano ba? Mga bit para pag-usap. Ano ba? Klaro ka nang naong ni mo eh. Ako rin nga. Asa yan naong, klaro. Klaro ha. Ikaw, boy, klaro mo, boy. Kisa may klaro na ako nga mga bit. Ako asawa. Ang imong asawa. Ay, so sayop ka na, boy. Kita na ko nga tinudan na yung pagbasol.
Gani kung lakaw siya, naratawad siya suro siyang inahan. Mama maring ba? Unsa mo koy? So, Paul, Oh. kinilay ko sulti ba? Babae gani nga nakasway og luib. Magsige lang ginagluib do. Once cheater, always cheater. Sakto na ni nakumpra na ako. 2 ka kilo nga kanding ug 2 ka kilong karning manok. Ay, dugay na ni mahurot oy. I-referee na ako ang uban. Ay, husto lamasad. Magpalit sa kog lamas. Hi, Vicky! Patrick? Ikaw? Musta naman ka, oy? Bisan minyo ka na, pero lami mangyapon ka sa akong tanaw. Puro kapag dagaglawas. Nauli na di kagikas Manila. Nya, minyo na ka. Biyudo na ko, eh. O mangita akong laing babae ron. Bahalag minyo. Kau no? Sige na kag binuang. O, lagi! Ikaw mo akong ganahan nga uyabon. Kana akong musugot ka. Patrick, May kay nahasuroy ka sabay. Unya, kumusta namang inyong pagpuyo ron ni Paul, ha? Okay na mo? okay raman ma, pero puy-puy man kay ning tuon akong bukton ma, uy. Kay kada anak gud namo ni Paul, hapid-hapyron pa na akong iyaha, masahian ba para mangisog. Uy. Kay, basta uy, kanang nakay hang di ang haplasin niya akong tuong bukton, mabi. Ay, okay ka diyot. Pero, time pa sa ragod. Ikaw ha, may nakasulti ra ba na ako ha nga permi ko naman mag-istorya tong Patrick's Mercado? Tinood na? Oo ma, sige mo na siya chat na ako. Nya mura ra ba kog kasugtunon ako niya. Unsa? Kay tan-aw na ko niya. Murag magpermi ka hambaton ma. O- Murag kanunay ang kanang iya ba murag strong permi. O kana mo'y gusto na ko sa usa ka lalaki ma. Vicky, ayaw in town ha? Ayaw ba yagid pag-usab og binuang si mong bana, day? Salamat, day nga. Misugot ka nga magkuyog ta karon. Ambot pa uy. Ano ni sanong man ko sa gusto nimong mahitabo. Ni saad na baya ko sa kumbana nga di na ko magbudhi niyang. Kana kay wa ka makabalibad sa gusto ko. Nagpasabot lang nga nakuwangan ka sa lawas nung kalipay sa imong bana. Ug ako day. Ako ang muhatag nimo karon sa katagbawan sa sex. Ako, Vicky. Patrick, Mangitag labing duol nga motel ha. Aron matagbaw tang duwa sa lawas nun nga kalipay. Suka pa din mo rin, bisan. Nasa kabata nga may agit na. Nagilok sa imong dila, Patrick. Patrick. Lami agit eh. Pagamit ako. Sige lang tagunit kita niya. Pagamit ako. Ang buo ko na pabay pa. Ang kagunit ka. Patuskit sa imo. Grabe ka dako. Kini ako gipangita. Pagumita ko. Lami aani. Labi. Inaya lang, inatukan ka. Inaya lang. Ay, pasuot na kay lami na kayo. Yak ilang ko, yak ilang. Ako? Sige. Nasuot na kalami. Kalami, ani, Patrick. Maayos ka, Patrick! Imo kong giilong sa kumbana niya karon gilian ako nimo imo kong dapatan pirme. Basta mapildi ko sa sugal. Lamig yung ikulatag tao. Kung ikaw, ipulaan ako nimo. Patrick, ayaw. Masakot ako ba ikaw? Layas, tinisabay! Balik si mong bana! Dako ako pagbahay nga nagpadako nimo. Nagasiguro ko nga di na ko nawaton pagbalik sa kumbana. Dili na. Problema na ka na nimo. Kung dili ka dawat nun si mong bana, basta kay gipulaan ako nimo. Wala ko'y gusto mo bisang gamay. Gabaan ka niyang gipuhat na ako. Gabaan ka na, Patrick. Nilayas ko gikan sa poder ni Patrick, nibalik ko sa kumbana, pero wa na ko niya dawata pagbalik. Mo nga wa sa ko namugos.
Nagmahay gid ko nga nagbudhi ko sa akong bana. Nagmahay gid kaayo nga gibudhian ko ang akong bana nga buutan. Mga mga kasama ang kaagi ni Vicky dinhining tulumanon. What's the style? Nagmahay nga gibudian ang banang buutan style.